Ito na ginahunak ka, Mama Clara. Sinangday niya ba? Ito na ginahunak niya. Bastos to na ko. Bastos to mo ba yan? Malasaw to ko ito. Wala na siya makapagungin ang daya. Labi na nakibaw siya, nagigay siya tinod ng anak ni Mama Papa. Bisa na. Ang pag-amuma sa imong ginikanan niya, gikan pa siya pagkabata, angay niya hatagag bili. Mauntay kinang-angay niya hunaw na anay pukoy. Wala siya maghuna-una ani, kay wakil utok ang sinumbayag kilay. Bantura, nalahi kay mo kinaiya, kay dili mo na mo tinuod na igsuon. Bayrusas, dili mo angay patugan og luha ang paglayas ni Daria, kay wa ko'y hinungdan. Kagkapalandungan ang hitabo ni Kukoy. Tangang dugo namatay si Papa. Sinang Daryang milayas na sab. Bayrusas, wa na tayo mahimo atong Daria. Ang atong palinguhaon ron, na maibalik ang kadasig sa imong ginahan. Mangod na.